Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala kinigod mga kagalang pagtunga o dili pagtunga. Show of support maguna. Dako ng butang sa politics. Mabitaw na nga katutuang 1.2 billion pesos nga buot nung palabang mahigalang Gobernador Gwendolyn Garcia. Mapalabang magita to kung nakurom pa. Wa man mutunga ang mga board members. So wa makurom. Kay nabutyag man sagot to ni board member Jimbo Borgonya nga di ay 1.2 billion nga ipagawas di ang mga tao nakahibaw. Nagatang ang katawhan. Pagkahibaw nila mahigala ining tanan. Mao na nga dakong butang ni. Mao na nga dili pa nato balikan si kasamang Rimart Pugoy nga to na kono sa Kapitolyo. Ato sang analisaron ni nga hitabo sa gabi sa pasalamat, ha? Tagsara sa makahimo aning naning gabi is pasalamat inday kin oy. Pero mula medyo kongos guin ha nga despite anak day ihimo siya anak tingali gusto niya nga pasalamat kinasing-kasing bagyo ka or gusto niya i-test ang iyang power, ang iyang leadership, ang iyang mga tao kung unsa ba, kumusta naman na pa ba intact pa ba tao na hilis na ta? Kaya ka na kung ipatawag ni mga kaigalan, depende mo na, o manunga ang imong ipatawag, medyo ang support na paindakin. Pero ang uban pag-iwa naman, ayay, nag-anam naman tagahilis, ani? Usa na nga may bawaan mo, ha? Nga labi na mahigala, kini po mga politiko, kini mga congressmen, pila bang kabox congressmen nga nanunga, moned akong question, ha? Mo hinahinay naman po ni sila. Kaya nagtanaw man po ni usaw na to nga makasurvive ta, inig-abot mga higala sa 2028. So pila man ka mga congressmen anito nga matupad inday RV sa members sa provincial board doon ay mga absent. Pero ang new set of provincial board members sa 17th provincial board mahigala nano nga tanan. Si Governor Vice Governor David wa na mo to nga. Kay kadto Vice Governor David last session last Monday ha. Di ko kalimot sa report ni inday RV Veloso. Nga daan na ba itong speech mga kaigalaan, maingon na ba ito nga atong tabangan ang sunod nga administrasyon. Iyang gitawag ang atensyon sa mga bagong mga board members nga tungod lang sa sugbo atong tabangan. So, wa na mo tungas David unsa man kay sunod ani nga mga kuan, mga panghitabo. Atong balikan si Inday RV Veloso sa dugang nga report mga higala labot ani. Yes, sa Inday RV. DYHP RMN Report. Kasama Attorney Rofil, no, insakto ang imuhang analysis kasama Attorney Rofil nga posible nga ang gihimo nga event kasama Attorney Rofil just to test the waters gihapon kasama Attorney Rofil. If naa gihapoy mahimong pabor og naa gihapoy og naabay mga niikiyas na sa pamunuan no or sa grupo kasama Attorney Rofil. Although wa man ta makakita gyud sa tibuok yun nga listahan kung kisa gid ilang gisendan wa ta kabaw via email ba na siya or group chat lang ba na nila kasama Rofil. Although naaman say right ang kanang tagsa-tagsa ka mga opisyal motunga sila or dili kasama Rofil but adtong panahon kasama Rofil adtong gabi sa pasalamat ang nagdaghan ni adtong higayuna kasama Rofil ang ato ang mga stakeholders no ang kaning mga partners sa Kapitolyo. Sa nagkadaiyang mga programa ni ini kasama Rofil naglakip ana ang kining MCCI ang kining sakop sa DSWD ilahasan ni pasidunggan kasama Rofil ang uban pa nga mga negosyante sad kasama Rofil nga niabag sad sa Kapitolyo sa nagkadaiyan nilang programa sa maadtong Sugbo Negosyo, Sugbo Kahanas o kaning ilang feeding program kasama Rofil sa mga schools. Kasagaran luwing man ang katong mga caravan of services diin nitabang ang kaning mga stakeholders kasama Rofil. Sa mga mayors kasama ang RV, sa mga mayors kumusta man dunay mga nanunga? So far kasama Attorney Rofil wala koy nakit-an nga mayors ni adtong higayuna kasama Attorney Rofil nga nitunga no gawas lang sa katong mayors nga elected as kining part sa sangguniang palalawigan sama ni Mayor Lingling Andres Goni kasama Rofil nga mag-board member naman siya so siya nito nga siya kasama Rofil but the others no ang mga mayors wala ta kakita na kongresista kasama Rofil si kongresista sa Nilagon na siya dito ang iha po kay naaman po diyang mga anak nanumpa man pod isip board members kasama Attorney Rofil so ang mga congressmen nga mo nakita dito ang incumbent congressman pila ka buok? Incumbent Congressman Attorney Rofil
kung magsugod ta nilang Kongresista Ria Gullias. Nito nga sa area dito, wala. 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 Sa Rufil. Wala yung nito nga kasama Ater Rufil. Gawas lang sa katong Kongresista Sunny Lagon kasama Ater Rufil. Oo. Ba't kini si Sunny Lagon o iyang asawa, di ba pulos man ni mga congressmen sa party list ni sila in the RV? Yes, kasama Ater Rufil. So, nipasad sila ni atong gabi una kasama Ater Rufil. But the rest, wala kasama Ater Rufil. Kini daghaman ni mga kon ato analisaron ha. Salamat sa imong report. Ang ako ni nga tan-aw ba nga okay, si Lagon, congressman, parehas lang asawa magtiayon congressman, but ang posibilidad nga nitunga sila kay ilang anak, duha pod lang anak nga board members nga naa diha in the RV, di ba? Yes, kasama Ater Rufil. Okay. So sa incumbent congressman nga taga Sugbo, duha ray nitunga. Kay kini si San Simura, di man ni incumbent congressman elect pa man eh. Yes, kasama Ater Rufil. Congressman Alexia kasama Ater Rufil. So, alright. So, ang mitunga ani, walay mga congressmen nga nanunga nga incumbent. Kay ang first district Real Gullias wa mo tunga. Atong check attendance ha. Kay labon suito masakan imo maning area, imo maning beat ning Capitol. Sa first district si Congressman Ria Gullias may congressman wa mo tunga atong gabi una. Second district kinsay congressman? Second district dahil kinsa gani? Edsel Galios kasama Ater Rufil. Wa pod mo tunga. Wala. Third. Pablo John Garcia. Yang igsuon. Wala. Wa mo tunga. Ang iyang asawa ron maoy bag-ong congressman. Okay, wa mo tunga. Fourth district. Janice Salimbangon kasama Ater Rufil. Wala ko kakita dito. Wa pod mo tunga. Ater Rufil. Oo. Sa fifth. Doc Plasco. Oo, wala kasama Ater Rufil. Asa mas Doc Plasco ron to ni kuyog-kuyog pa dito ni Kwan? Christina, unsa may nitabo ron kuno? Wa kay na kuha nga report? Posible nga to siya karon sa Manila kasama Ater Rufil. Okay, so sa 5th district wa, ang 6th district. Daphne Lagon na kasama Ater Rufil. Daphne Lagon, okay. Og ang iyang asawa Ayambana. Now, sa Kwan 7th district. Papod. 7th district kasama Ater Rufil, Peter John Calderon kasama Ater Rufil. Wa ko kita niya ni adtong gabi una kasama Ater Rufil. Wa pod mo to nga. Okay. Dilita sa Mandawi Lone District, Lollipop Uwano. Mandawi Lone District kasama Ater Rufil, wala kasama Ater Rufil. Wala. But si Jongke, mayor na karon sa Mandawi, but board member man nito nga, wa. Wala sa kasama Ater Rufil. Wa mo to nga. Kana ha, ato man nang gitan-aw god nga doon na naman gud na mga kwan na kasama RB. Mosugot ag sa dili. In politics doon na mga meaning dai. Motunga ka dili ka motunga na yung mga meanings. Mosugot ag sa dili. Now, sa Limbangon wa motunga, napildi man sa Limbangon, wa motunga ang daog si San Simura. But kining relasyon ni Gwen o sa mga Salimbangon na in the RB atong klarohon na kay pagdagan naman Gwen Garcia natong 2019, di ta malimot nga ang iyang partner, ang iyang running mate, anak ni Salimbangon, ni Binhor Salimbangon, mo to iyang partner, mo to iyang running mate. Pagsikan niyang dagan 2023 ang iyang running mate katong doktora, di ba? Sakto ba ko in the RB? Yes, kasama Ater Rufil. Pero pag dunay usa ka mayor nga nag-o-taking dito sa Medellin, 4th district na, dili si Gwen ang giimbitar. Si Pam Baricuatro na may giimbitar. Matud pasto nakuha nga report. Tinuod ba ni day? Yes, kasama Ater Rufil. Kana, doon na mga timailhan ha, nga unsa na ning kalakiha. Unsa ka tinuod nga, suod ba ni kayo ni sis Gwen o sa mga Salimbangon? In fact, maubitaw na nga yung running mate niya at the time, si Salimbangon, katong sa ito nga ito in the LB, katong iyang babae nga running mate, anak ni Binhor. Tere, anjutan attorney ha. Atong Daphne mo, Daphne Salimbangon? Daphne kasama Ater Rufil. Mo to iyang running mate at the time. Sila na sa kasuod sa mga Salimbangon, but karon tinuod ba nga nagka-diferensya kuno ning relasyon ni Gwen o ni Marikita sa Limbangon yung? Kana kasama Ater Rufil, dili ko maka-confirm gud ana, but kung atong lantawon ang kaning mga pictures nga ni circulate online kasama Ater Rufil, nakakita ta og mga pictures nga managkuyog ni si Marikita o gikining si incoming Pam Baricuatro. Pam Baricuatro. Okay, so gani toy recent kasama Ater Rufil dito sila sa Candaya. Doon na toy event dito kasama Ater Rufil
Kandaya sa Daan Bantayan, naasi ka dito grupo kasama Attorney Rufil. So mula na ko na, ako nang analyze in the RB sa imong report, base sa imong report, kaya nga naman, dakong butang ni, kanang nitunga, wa mo tunga, dakong butang na sa politics, no? So, kini si Marikita Salimbangon yung, suod ni sa mga Garcia kanito, managhigala na sila, in fact, Salimbangon, kanang 4th District, kang very kwa na ni Gwen. In fact, si Gwen daog dito sa 4th District, pero ananagan kong congressman dito sa Salimbangon versus San Simura, Polos Gwen ang gida. So, pwede na nga mo explain nga anong daog sa 4th District. Pero, kung atong tanawon, si Sir Marikita Salimbangon yung nga maoy usa sa mga matriarch dito sa Salimbangon nga pamilya kasamang RB, mosugot kag sa dili pertindatuan na si Marikita Salimbangon yung umunay financial matud pa ni Binho Salimbangon kaniadto, wala na mo paduol ni Gwen. Tuan na ni Pambari 4 kasamang RB. Yes, kasamang Attorney Rufil. Posible po na kasama Attorney Rufil, no, kay di man nato ikalimod ang mga pictures kasama Attorney Rufil niya. Recent sa gid na nga pictures kasama Attorney Rufil gani niadto nang kung di ko masayop ang date ana kasama Attorney Rufil is niadtong Sabado. Yeah, 27. So si Gwen bisan siya pa'y gobernador hantod ron. Duha ka oras na nahabilin ni RB Kapin. Siya pa'y gobernador. Pero adtong Sabado, ato pag-utiking pagpanumpa sa mayor sa Bidilin, dili na si Gwen ang imbitar, si Pam na. Yes, kasama Attorney Rufil. Posible. Mga tilimad doon eh. Sa politics itong basahon na to na, nga doon na mga meanings in the RB. Dili malikay na, bisan sa psychology, bisan pangutan natang Idol Boyke, Idol Mikey, kanang paglingkod ng daan in the RB, kanang na mga bisita, panalitan na, kanang paglingkod ni mo, unsa kakaduol, unsa kakalayo, ang distance, na mga meanings sa psychology in the RB. Ang mga gestures kasama Attorney Rufil, limitin mo sa imong kaistorya, ang imuhang mga hand gestures kasama Attorney Rufil, doon na sa yun may mga meanings. So, kung sa psychology atong basihan kasama Attorney Rufil. Sa psychology, nga rin po ta sa political aspect nga psychology. Doon na gihapoy mga meanings na in the RB. Sige, okay. So, morning nahitabo, no, nitong gabi sa gabi sa pasalamat ang nahitabo dito sa Kapitol. Unsa pa may dito lain pa nga mga dugang mga naobserbahan nimo? So far kasama Attorney Rufil, after sa kining awarding ug paghatag og mga appreciation kasama Attorney Rufil, nibaw sad og pagpasalamat, ni painungod sad sila ang kini mga stakeholders ngadto ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia kasamang Attorney Rufil. Unya mahog sad ni siya nga mura bitaw og farewell party, murag ingon ana ang mahimong tunada kasama Attorney Rufil kay mura man og nibid goodbye ang kining mga stakeholders, salamat sa mga nahimo sa ilahang kanabang kaning pagkuyog-kuyog sa pila ka tuig kasama Attorney Rufil. So mo nay mga ligawas nga mga pulong yadtong gabi una kasama Attorney Rufil. But in the end, si Cebu Governor Gwendolyn Garcia miingon siya nga kanang dili ni siya siguro on post kasama Attorney Rufil, no? Kanabang pahuway sa siyang kadiyot. Pero mo na yung giingon nga, hasta la vista kasama Attorney Rufil. Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby. Magkita-kita ra gihapon kasama Attorney Rufil. See you around, pinana ba, no? See you around. See you around. Attorney Rufil, posible nga susunod, no, nga term, after tuig kasama Attorney Rufil, posible mo balik gihapon ni si Cebu Governor Gwendolyn Garcia kasama Attorney Rufil kay or magpadayon lang siya sa iyahang negosyo kasama mo man ang giingon, no, nga kung atong balikan ang the recent yun nga issue kasama Attorney Rufil is ang kadtong pagpabalhin sa upat ka mga ahensya gikan sa legislative building kasama Attorney Rufil ngadto sa kining Palace of Justice kasama Attorney Rufil. So ato lang kanang backtrack kasama Attorney Rufil. So muna ang mga recent nga issue unya kanang mo na giingon ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga ngano kuno nga adto siya opisinahon dito sa legislative building kasama Attorney Rufil nga naamang kuno siya dakong opisina dito sa Oak Ridge sa 8th floor sa Dakbayan sa Mandawi kasama Attorney Rufil. Then mo focus na siya sa iyahang negosyo. Gani sa mga pagpasalamat sa mga stakeholders kasama Attorney Rufil, ingon sila nga tingalig panahon na sad karon gov nga magpahuway sad ka og kana bang mo tanawon pud ni imong kaugalingon kay sayod na sad ka sa Attorney Rufil, no, makakita sad ka ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga alas 11 na sa gabi, alas 12 ka sa Attorney Rufil mahuman des Kapitolyo kay sa series of meetings doon siya pa'y naglingkod kasama Attorney Rufil.
kita sa noon na to nga kugihan sa noon siya kasama Attorney Rufil. No, in fairness lang sa jud noon sa iyahang paglingkod sa Attorney Rufil. Daghang tag leksyon nga makuha aning kang Gwen in the RB, no? In fairness po niya, og unang-una ako nagisulti ka ganina nga kana bang napo siya nahimo sa kalungsuran in fairness niya, pero mo lagi na usas kabutang pod nga ato sang hinumduman ang consistency sad lagi in the RB. Labi na imong batasan day nga maayo kag batasan inana, no? Labi pag nangayo pa kas butos mga tao. Hindi ka human magkuha na nimong butos mga tao. Ang imong consistency sa imong pamatasan ipadayon na gyud nimo in the RB mo na yung mga importanteng butang. Kasama Attorney Rufil, no, ang sa leadership og pag-servisyo gyud labi na sa lalawigan sa Sugbo kasama Attorney Rufil kay mga bright diyan yung mga Sugboanon. Mupili gyud diyan ni dibigid yung panoko kasama Attorney Rufil. Mao gyud. No, kanang mupili gyud kasama Attorney Rufil. So consistency gyud ang usa sa pinakadako nga tulunan nga atong makuha gikan sa result ni ining nilabay nga eleksyon kasama Attorney Rufil. Okay, pag primero ko niya pagka-gobernador, mayo pa man siya kaayo niya, na mga kalsada gi ayo niya iyang pamatasan, medyo doon na siya pagkamalitahon nga may puli pa gyud anak kakon baka na madadara ba. O nya ka, mo na imong i-maintain. Kadugayan ka man lupad namang cellphone na, na. Diha nang laay. Kasama Attorney Rufil, no? So importante sad kaayo kasama Attorney Rufil labi na sa kadtong mo na ipahinumdum, no, ni Vice Governor Junjun Davide kasama Attorney Rufil nga iyahang giawhag ang kaning 17th nga sangguniang palalawigan members nga kana bang ang mulingkod kasama Attorney Rufil sutan, no, sa kining board members ang lingkod kasama Attorney Rufil o iyang gi-refer ana si incoming governor-elect Pam Bariccuatro kasama Attorney Rufil unya kay side sa aning Vice Governor Davide kasama Attorney Rufil way libog ba ana pero kuan yun na siya mo stand pod yun na siya kung unsa ang gustong barugan kasama Attorney Rufil tumoto na nawagan siya ug iya sad gipahibaw ngadto sa mga board members nga kinahanglan sad nga dili nato pilion ba og tangka loyal kaayo ka sa kanhi administrasyon or asa ba ka na loyal sa mga Attorney Rufil, mas maayo nga mahimo kang loyal ngadto sa mga Sugboanon ug dili sa imong kauban sa partido kasama Attorney Rufil kay atong balikon sa politika kasama Attorney Rufil wala gyud kay permanente diha nga kauban o kay permanent friend diha kasama Attorney Rufil. So mana posible kasama Attorney Rufil nga kana mga analysis karon ato nahisgutan kasama Attorney Rufil kaning first district kasama Attorney Rufil mga board members nga bag-o si Antonio Bacaltos Jr. sa Talisay ni Sigikan si Lakambini Reluya kasama Attorney Rufil nakasud yun no sa first district gikan sa San Fernando kasama Attorney Rufil so mga bag-ong naong ni sila kasama Attorney Rufil. Sa second remaining gihapon Sanli Caminero ug Raymond Calderon. Sa third Julius Anthony Corominas igsuon ni board tata Corominas Toribio kasama Attorney Rufil o Daston Lawrence Lagon, no? Sa fourth si Kiri Shimura og Nelson Mondigo. Sa fifth si same gihapon si Board Red Duterte og si Mike Villamor. Sa sixth si Lawrence Lagon og Alfred Uwano, no, Alfie Uwano. Sa seventh si Sarcy Bariccuatro gihapon og ang nadugang si Mayor Linging Goni. Kaya so sa Mandawi kasama Attorney Rufil kini na sila si Malcolm Sanchez o Nilo Seno. Unya nagpabilin gihapon si Celestino Tining Martinez, PCL Ricardo Pepito o si Lorin Cinco ato mga ex-official members kasama Attorney Rufil. So hopefully no paglingkod unya nila kasama Attorney Rufil maghisgot-hisgot naman sa sila mga ordinansa, sila man din na mupasar sa mga budget kasama Attorney Rufil, nga hatagan yun nila og dako nga importansya ang paghatag og budget alang sa serbisyo yun mga Sugboanon kasama Attorney Rufil. And not lang sa ilahang na opisina baron nila kasama Attorney Rufil, pagpanindo, turoon sa ba, no, maayo man na siya nga mga butang kasama Attorney Rufil, but importante sa nga ato yung matanaw, matod pa ni kining Vice Governor-elect Junjun Davide kasama Attorney Rufil kinahanglan gyud nga tan-awon gyud ang grassroots sa safety sila sa iyang pagtagbo ni Governor-elect Pam Bariccuatro ngadto sa opisina ni Vice Gov Junjun kay before ni Dia si Vice Gov Junjun nagkuan ni sila
nagka-meeting man ni sila kasama Dr. Phil kay nangayo og kaning mga recommendations, suggestions ug mga pahimangno si Governor-elect Pam ngadto ni Junjun Davide kasama Dr. Phil. Okay. Gani, Sige day, ako kang kinini ang putlon sa karon kay aron nga ako kang ipa-support unya dito sa Capitol karon taod kay murag kuan nang karong adlaw day labihan ka historical kayo sa tanan. Historic day karon no sa mga Subuanon nga mo kanaog na si Governor Gwen og inguman mo saka na si Governor-elect Pambari 4. So standby in the RB ako kang balikan karon taod kung maabot na ka dito sa Kapitolyo alang sa dugang report. Attorney Rufil. So ato lang tayo kasama Attorney Rufil, mo ni ang turnover ceremonies karong higayon na unya. Sa hapon di ay kasama Attorney Rufil na asad sila misa nga ipaygayon di sa Kapitolyo ug ang Thanksgiving concert na kasama Attorney Rufil. Gani na may mga banderitas des gawas nga bahin, may mga lamisa ug mga tents kasama Attorney Rufil nga kapasilungan ug kapimutangan sa mga Subuanon ug mga supporters nga magtambong sa maong celebration kasama Attorney Rufil. Mga taon karong adlaw tibok adlaw gyud ni kasama Attorney Rufil no alang sa pagsulod na pag-step on na ni Cebu Governor-elect Pamela Pam Bari 4 sa Kapitolyo kasama Attorney Rufil. Kasama mo sa lalawigan sa Cebu, Radyoman RV Veloso DYHP, tatak RNN. Salamat RV Veloso sa imong report nga mga oras sa mahigalas. Dili para to kay ato man tong analisaron lang tong speech ni Governor Gwen pero dili pa ato check si kasamang Rimar Pugoy. Tanaw na to karon kay wa naman alas 9:52 naman mga higala. Sa ato pa ang pagkagobernador ni Gwen duha ka oras na lang og 8 minutos. Mao na lang kay alas 12 sa udtong tutok mao naman kana ang katapusan si ang termino. Og unya mo nay pagsud sa ni Pambari 4 karon tong taon mahigala maabot is Pambari 4 dito ron sa Kapitolyo. Atong i-standby mga kaigalan tong linya ron si kasamang Rimar Pugoy alang sa dugang report mga higala diri sa atong provincial Capitol. Og unya dugang pa mga situational siguro dito mga higala.